Sa mga anak diya nga nagkulang pa ngadto sa ilang ginikanan, sa mga anak nga hangtod karon wala pa nagpakabana og ginikanan, sa mga anak karon nga aduna pay pagdumot sa ilang ginikanan, sa mga anak karon nga gikalimtan na ang ginikanan. Inon ko ikaw, kung ikaw may kinabuhi pa sa pagkakaron, may panahon pa. Buhatan ang angay buhaton nga makapanghulip ka, kay basin maulahin na unya ka nga sila wala nay kinabuhi. Buhata ang imong mga pagkulang mintras may kinabuhi pa kita. Kay maanindot nga mutabang ta sa atong ginikanan nga ato pang mabatig madungog nga sila moingon, daghan kay salamat. Kaysa naman buhaton na nato ang angay kanila apan sila wala kay patay na. Munang anak, sultian ug pahinumduman ko ikaw nga ang pagtahod ug respeto sa ginikanan ikaupat nga balaod sa Ginoo. Kung di nato ni kini buhaton ug makalapas man ta niini, paninglan ug panubagon jud nato ni sa Ginoo sa ulahing mga adlaw. Munang ikaw karon anak, buhatan ang angay buhaton. Do it now mintras may kinabuhi ka pa. Amen.